Pasintabi mga kapuso, sanglit sensitibo ang musunod nga balita. O sa kalalaki sa Claveria, Misamis Oriental ang nakalutang patay og walay ulo. Human nga giunay og patay sa matud pa igsuon sa iyang kapuyo. Sospek mitahan na sa otoridad. Ani ang report. Positibong nakalutan sa kapulisan og Claveria LGU ang patayng lawas sa 36 anyos nga lalaki. Human nga gibutyag sa 19 anyos nga sospek kung asa niya gilubong ang biktima. Matod sa kapulisan adlong Lunes, mitahan sa ilang buhatan ang sospek kung asa gibutyag niini ang nahimong pagpatay sa biktima nga unang gikatahong missing sukad Hulyo 5. Saysay sa sospek, nabuhat niya ang krimen diyang nagkalali sila sa biktima samtang nag-inom sa sitio Linandang, Barangay Malagana, Claveria, Misamis Oriental. Posibilidad nga aduna na kini sila yung mga dumot in the past, mga circumstances nga kay kay kaning manggong kaning biktima murag na live-in niya ang igsuon ini nga suspetsado og didto nakabitness ang maong suspetsado sa usahay adunay panahon nga iyang ginakulata allegedly ang katong igsuon sa maong suspetsado. Sumala sa kapulisan nga anaa sa 5 ka mga samad tinigbasan ug dinunggaban ang ilang nakita sa patayng lawas sa biktima. Apan ang ilang kakurat sanglit wala na ang ulo niini diyang makuha sa lubnganan. Sang kaingon sa maong suspetsado nga wala man daw kini niya gigulgol, wala man giputlan. Pagsulod lang niya sa iyang paglakaw paubos, nahulog ang ulo, wala na pod niya nakita. Kasong murder ang gipasaka sa kapulisan batok sospek kinsa ana sa ilang kustodiya. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang payag sa sospek apan nagdumili pa kini. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa 1 Mindanao.